subscribe to my channel. And also press this bell icon. Yup! Nananggal! Nananggal! Kasi nananggal! Langgam atong gipangita! Unsa din naman nananggal? Inahan mo na sa langgam! Ang babae! Langgam atong bita! Arta din na! Sunod ako! Sige, kinagaw eh! Sige. Ritsit ka? Wow, uy. Tama ba? Wala lagi. Wala lagi ko na nitsit. Kaya mag-uli mo. Sige, kinabuang diya ba? Wala ko na nitsit. Tara, biya duha diri. Saan? Tara, biya duha diri. Wadyo ko na nitsit. Yut. Mauli na tayo. Ngawa diri ito eh. Tara begitu, harap diri. Ting tawag yun. Tayo dami yun. Buang karon. Wah, gamito ako na bunga di ay. May kabuang. Huwag kalingaw. Ulingaw dyan. Huwag gamito. Labangin ko. Bro, may bunga. May bunga. Iskot mo kurot-kurotan. Tani mo. Buntag sa iyo eh. Tugkan tayo mo gubag-gubag na. Ano sama mo? Unsa na unsa. Kita ka. Imo mo kurot-kurotan. Dasok mo itong kalibunan. Buang armas ka. Tinood na. Wala na. Musil, miglanggam ba? Tugkan. Ulingaw. Ulingaw kami ito. May bunga de. Kalingaw de. May pagmukoy ka na mo. May pa. Lingaw pa ko. Ha, kuyugod timbuon ako. Istiduhan na. May ang bastos kun buang nga guys kita. Katula ay. Katawar ang buong nako. Sama sa. Padenta. Kuy mga ka. Kuy ninyo ulingaw lagi. Ikay tigbit-bit sa kuha na buangan ka. Ta. Kuy. Anak tanin yung dapita. Daghang kinagahaw diha. Di lang ta diha. Uy, libo na kada dampet dapita. Tuon na lang muna ako. Sito ko aning kalibunan. Dako ko sa kalibunan. Oh, makita mo sa simong naong. Kanaway mong naong, nagmaral. Bugal-bugal diha. Di ka kaon ron. Na, sige na. Ngunit paborito sa mga tao dira na mga patay. Ngunit paborito nila. Ay, sapa. Awa. Kino. Ay, hindi ka nasa. Upo lang, upo. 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 Sa amin ayot. Di manahaw. Sigbin mo na. Sa ora. Lah, withdraw. Balik ka, kalibanganan mo dahil kita. One, two, three, go. Grabe. Mira. Meow! Yeah. Hashtag mga kurimaw! Guys, thank you so much kay inyo yung gihuman ng video namong gihimo. And ari na punta sa shout out portion. Hello everyone, what's up? This is the shout out portion. Shout out ko ni Sir Felix Gabiana na always good nag-support sa mong video o nagtanaw. And nagsalamat po ko sa iyang pamilya. Thank you and God bless. Ako i-shout out pero magpasalamat dahil ko sa akong fans kung nga ang gaday fans diha. Sa tanan-tanan yun nga nagsuporta sa among video karon ug sa uban pa nga video nga among buhaton. Salamat kayo. Hi guys. Naali ko diri karon kay salamat ako ninyo na di mo mapulan sa akong video
always mo na magtanaw sa akong video. Nagboro to. Salamat tayo guys sa pagtanaw nyo sa mong video. Ug unta di mo mapula og suporta na mo ha. Shoutout ko sa akong mga amigo nga kung asa magani ka, diha lang ka kay diri lang sa ko. So thank you so much guys. Mo to ang shoutout portion. And thank you so much kay Madayon gyapon mong nag-support sa mga video. And again, thank you so much ni Sir Felix Gabiana sa imong pag-support sa among video. And again guys, don't forget to subscribe sa among YouTube channel. And also, ayaw pong kalimot Like, Comments, share. Lastly, again, subscribe. Thank you so much and God bless us all. ay, Stay nakalimutan na po safe na. everyone. Stay Don't safe. forget to click the bell button para permente mo Updated. sa among ipagawa sa Lagi video kayong kada masaya. upload na mo. Thank you so much and God bless us all. thank you so much.